may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dala niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dala niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dala niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong gabi mga higala, among mga suki o mapinalangga ang ating paminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nag-andam og matahom nga puloy-anan alang kanato ug sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa ato mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita pagadumalahon kini sa mahigala. Brother John dito, kinusab si Brother Levi Travis. Okay, itong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa opening prayer. Brother John. Okay mga higala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Daghang salamat nga sa taas ug dugay ng panahon kini nga programa. Apan sa gihapon tungod sa imong kabubuton, padayon kini Ginoong nagasabwag sa kaluwasan dinis kanginan. Panalangin ni kini nga programa, kini ang maayong balita. Naot pa nga ang mga nagapaminaw karon ilang masabtan ug mahangpan ang mga balita nga nagahatag o paglaom kanila alang sa kaluwasan. Gipangayo na mo kini tungod lang sa pangalan ni Kristo nga among matod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, ato gina-welcome no ang tanan nato mga higala kutob sa naminaw karon sa atong programa. Also, welcome ka mong tanan. Pwede mo makapadangat nga rin mo higala og mga mensahe. Maka-text mo na mo ni Brother John or pwede mo maka-message mga higala dito sa comment section nato sa Facebook. Aron ato nang basahon ang inyong mga important nga mga messages na ba mo'y mga birthday greetings or mga anniversaries ba o uban pang mga importante mga messages ato nang basahon aron mapadangat na ngadto sa inyong mga friend o mga minahal sa kinabuhi. Okay, ato sang gi na-welcome ato mga higala karon kung naamoy mga pangutana higala. So welcome niyo mga pangutana. Kato mga pangutana nga importante kaayo nga nag-need gyud ta ang matinawan ta tungod kay atong gikalibgan mga higala. So isend na diri namo ni Brother John aron ato nang matagaan gihapon og pagtagad gahinan ta na unyag panahon inyong pangutana mao'y atong pagatubagon. So welcome ang tanan ya palihog di ay atong i-share no ang ato nga programa alang sa atong mga viewers o mga followers sa program atong i-share nga to sa atong mga friend
So kung asa mo napita karon naminaw, naglantaw sa programa, so welcome ang tanan. Okay, atong tagagigayon si Brother John Sab sa pagtunod nga kaninyo sa mga labas o mga mensahe nga ipadangat diya nga na kaninyo. Sa di pa nato basahon ang pangutana. Okay, daghang salamat Brother Libby. Well, mga higala sa gihapon, welcome dinhi sa atong programa kini ang Mayong Balita. Sa gihapon among ipadangat sa inyo ang among mahigugmaon ug mainiton nga pagpasalamat gayud sa kanunay ninyo nga pagsunod ni ini nga programa sa kahanginan. Musa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa. Welcome. Okay, ato na ta higala sa pagtan-aw no, pagbasa sa mga mensahe nga midangat dinhi sa ato nga tulumanon. So, og namoy mga mensahe wa pa mo ka sugod og type, itayap na higala. Aron ato nang basahon kay panahon na nga atong basahon kay humanini ato ta sa pagbasa sa pangutana nga may atong entertainon karon gabi una. Okay, ato nakita dinhi si Christy Layon. Mayong gabi, Sister Christy, diha sa Argawanon, San Remio, Cebu. Kanya, salamat sa pag-pray o pag-love sa ato nga program. Kanya, ato po nakita din si Brother Ariel Hintapan. Okay. Si Ariel Hintapan Padigos sa Bruso. Mayong gabi. Kanya, iyang mensahe, mayong gabi bro, pa-shout out watching from Tungunan, Kananga, Leyte. Okay, may gabi na no, sa tanang taga Tungunan, Kananga, Leyte. Niyasad si Brother Ronilo Itang, mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Livy, o mayong gabi usab sa mga kaigsunan nga makanunayong naminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa kini ang Maayong Balita. God bless sa tanan. Kini pod si Brother Rufino Moreno. Salamat pod sa paglab ug pagpray Brother Rufino. Kaya ito ning lantawon higala ang pikas nga monitor aton tinawon alang sa mga kahigalaan nato. Ang uban kanila nag-send og heart, ang uban pod nag-like sa ato nga program. Okay, ato ning tanawon ang mga nag-love si Brother Ivar Langido, Ronilo Itang, niya pod si Sherwin Orsal, Patri James Colastri, niya pod si Ayan Kevin Dorotan, niya po si Rim Pardelio. Okay, arita sa niya po si Edelberto Rina Sumalinog. Niya po si Sherwin. Okay, arita sa pikas gila, arita sa mga nag-like sa itong program ni si Brother Rufino Moreno, Ronilo Itang, niya po si Rolls Soto Tams, niya po si Brother Janry, Ruel Ripunte, Carlota Nicol, o Randy Anadio Litang. Okay, mao ni ato mga nakita sa pikas nga monitor. Nya balikan nato higala ang pikas usab nga screen ato ning tanawon. Ato po nakita dinhi si okay ni si Hyacinth Carl Chung Bakero. Salamat kayo sa pag-pray o pag-love sa ato nga program, Brother Hyacinth. Niya po si Elvin Liorag Medelio. Mayong gabi ni mo, Brother Elvin. Mayong hapon, Brad. Okay, good evening. Mayong hapon po, no, Brother Elvin.
Anya po'y mensahe si Brother Ariel Hintapan Padigo Sabroso. Salamat sa pagbasa, bro. Unsay topic karon. Ato ron tanaw ng pangutana nga ato nga tagdon karon. Okay, makahimog ya po mo sa pag-send mga higala o mga mensahe kay ato nang basahon din sa ato nga program, no? Okay, ato ni ilion atong keypad basig di ay bag-ong iso dinhi. Okay, wala tayo nakita dinhi. So moadto ta mga higala sa pagtubag sa pangutana nga maoy ato nga entertainon karong gabi na. Na pangutana unya ato lang pong hiyon tong uban nga mamaawra nga pangutana, daghan mga pangutana nga mamaawra dinhi ang gipasabot. Pero limang man yung pangutana tong tagdon karon. Good evening ninyo, Brad. Unsa di ay, Brad, ang pangalan ang gingalan ni Hesukristo sa iglesia nga iyang gitukod, Roman Catholic Church ba? SDA, INC ba? O uman pa? Thanks. Okay, salamat kaayo. Nya di pa yung mga pangutana mahitungod gyapon diri. SDA ba'y gitukod ni Kristo? Kada mga pangutana about sa iglesia, so ato na lang usahon din sa pagtubag kining pangutana karon nga naghisgot dinhi nga matod pa rin sa pangutana nga good evening, Brad. Unsa di ay, Brad, ang gingalan ni Hesukristo sa iglesia nga iyang gitukod, Roman Catholic Church ba? SDA ba? Si SDA, Seventh-day Adventist ba? INC ba? Kanang iglesia ni Kristo ba? O uban pa? Thanks. Okay, salamat kayo. Muna atong tagdon karon mga higala. Manialang sa maghigalaan na ito nga amgid-amgid na aning pangutana about sa iglesia. So, maapil na aning pangutana nga atong gitaga pagtagad karon. So, unang muhatag sa tubag, Brother John, dayon ako ning tapuson mga higala. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Levi. Mahitungod aning mga puntohag ining mga bahina hilabihang dugayan dagid sa daghang mga tuig og sukad pa kaniadto hangtod karon. Kining iglesia nga gitukod ni Kristo sa gihapon giilugan kini nga dayon og ingon nga sila mao ang gitukod ni Kristo nga iglesia. Pero sa tinuod nga pagkasulti sa diha nga gitukod ni Kristo ang iyang iglesia, wala gyud ni Kristo butangi og pangalan. Kung doon na may mga tao nga nagpamatuod nga ang ilang iglesia mao ang gitukod ni Kristo, mga pagpangangkon rana nganuman kay doon na manggoy mga ngalan sa relihiyon o pundok karon nga gipahaom-haom. Unya tan-awa ra gud nighisgutan sa pangutana nga INC, Iglesia ni Kristo. Kung atong tan-awon, kung atong hisgutan ang namugna ba ang natukod nga Iglesia ni Kristo dinhi sa Pilipinas ni adtong 1914, July 27, nga ang usa sa mga kuan gid ani founder mao si ang nailagyod nga si Felix Manalo gikan sa pundok sa Seventh-day Adventist na tiwalag og unya nagtukod og iglesia og ang iglesia nga iyang gitukod gitawag og ginganlan niya Iglesia ni Kristo. Pero sa pagtukod ni Kristo sa iyang iglesia, wa niya butangi og pangalan nga Iglesia ni Kristo. Way mga pamatuod ni Kristo og sa mga apostoles nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo ang pangalan Iglesia ni Kristo. Walay pamatuod ang mga apostoles nga ang pangalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo mao ang Iglesia ni Kristo. Base og kuan mo na kanang inyong gikuan da Roma 16:16 it takes unya dire react unya mo din ha, no? So balikon ko, walay ngalan nga gihatag ni Kristo sa iglesia nga iyang gitukod. Tandaan ninyo na. Og unya si Kristo way mga pamatuod ana. Kung doon na may mga tao karon nga nagpamatuod nagangkon nga ang ilang pundok mao'y gitukod ni Kristo
unya ang pangalan RCC, mao man gihisgutan diri sa pangutana, Roman Catholic Church, unya INC, Iglesia ni Cristo, or SDA, Seventh-day Adventist, sa tinuod nga pagkasulti, kana nga mga ngalan nga atong naila karong panahona, wala na gimensyon sa Biblia nga mauna ang ngalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Doon nalay mga tao nga naghaom-haom lang nga kuno ang ilang pundok mo gitukod ni Kristo, pero wa gyud na imensyon dinha sa Biblia. Okay. Kung ato nga tan-awon ragod ni ato ning tan-awon lang. Dinhi wa magikaylaing makita, no? Wa gikaylaing makita gikan sa Mateo paingon sa pinadayag, usa ra gyud na ka bersikulo nga nagtug-an nga si Kristo siya tukuron ko ang akong iglesia. Human ni ana wa na gyud pa nag-mention si Kristo ug ang mga apostolis wa pod. Makausara kinirang Mateo 16:18 og sultihan ko ikaw. Akong basahon na, nag-ingon din niyo sa 16:18, matod pa dinhi. Og sultihan ko ikaw, nga ikaw mao si Pedro sa ibabaw nining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia, og ang mga gahom sa kamatayon, dili gayud makabuntog kaniya. So, mao ni ang gihisgutan. Mao ni ang gihisgutan, nga matud pa og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Tanawa, imora na, tukuron ko akong iglesia, og ang mga gahom sa kamatayon dili gayod makabuntog kaniya. Tandaan nato na, nagbutang ba og ngalan? Wa gingalan nga gibutang si Kristo. Mao na gagikan sa pagtukod ni Kristo sa iyang iglesia, hangtod na lang siya mikayab sa langit, wa gyoy bisag usa na lang kapulong o usa ka teksto nga naghisgot si Kristo nga kining relihiyon na maoy ang ngalan ining iyang iglesia ang gitukod, mao ni wa gyud ana. Bisan pa sa panahon sa mga apostoles, kay ang naila gyud 12, unya si Pablo nakabig na naila nga bilang apostoles, humanaman si Kristo mikayab ngadto sa langit, wala gid sila'y mga pagpamatuod, nga bisag usa lang pod ka bersikulo nga nag-ingon nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo mao ni ang pangalan. Kung makabasa mo og bersikulo sa Biblia nga naghisgot, iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo, o uban pa dinha nga mga gipanghisgutan, pero wa kay prueba o makita nga kana nga ngalan maoy gingalan ni Kristo sa diha nga iyang gitukod ang iyang iglesia. Karon, kung wala butangi ni Kristo og ngalan ang iyang iglesia, maila ba di ay nga wala may pangalan? Yes, maila. Pinaagi sa mga doktrina o mga pagtudlo nga gisulti sa Biblia, maila mo ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Una, kung atong basahon dinhi, kung imong tan-awon dinhi sumala sa Epeso, Kapitulo 5, versikulo 23, ingon niini ang gisulti ingon niini ang gisulti sa Epeso, Kapitulo 5, versikulo 26, mao ni ang 23, ingon niini ang gipamulong, matud pa sa Epeso Kapitulo 5 versikulo 23 nagingon, kay ang bana mao ang ulo sa asawa. Sa ato pa, kung hisgutan ang pagkamanagtiayon, wala nay lain pang kahigayunan nga ang asawa makahimo pagtupong sa bana, kay ang bana mao ang ulo, og ang ulo mo'y katapusang bahin nga naan na sa itaas. Wala na ilang musunod pa. Naay mga asawa nga nalimot sila nga sila dili makatupong ni makalabaw sa papel sa usa ka bana. Pero naay mga asawa wa na nila masabti ng mga bahina. Pero ipadayon tani pagsulti dinhi, gibasa dinhi ingon. Maingon nga si Kristo ulo
sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Tanawa ha, si Kristo ang ulo ug ang iglesia mao ang lawas. Tandaan nato na, ha? Si Kristo ang ulo ug ang iglesia mao ang iyang lawas. Unsa may gipasabot sa pulong iglesia? Mga katawhan. Mao nay gipasabot sa pulong iglesia, ha? Katawhan mo ibot ipasabot sa pulong iglesia. Akong balikan ha, kay ang bana mao ang ulo sa asawa. So di gid pwede ang asawa mulabaw pa sa bana kay ulo na gud ang bana. Maingon nga si Kristo ulo, matud pa ulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Si Kristo ang ulo sa iyang iglesia ug ang iyang lawas mao ang iglesia. Sa laktod pagkasulti na-connect ngano man dili man pwede nga ang ulo mabulag sa lawas. Unya dinhi ang ulo sa iglesia si Kristo ug ang iglesia ang lawas. Unya kung imong tan-aw dinhi matud pa nga og siya mao ang manluluwas. O tandaan nato na karon ang ilad rabagin na dayong sabton nga sila ra kunoy luwason ni Kristo. Istoryahe karon ni dinhi imong makita nga si Kristo ulo ug ang iglesia mao ang lawas ni Kristo. Meaning dunay pagkatakdo, wala nagbulag ang ulo ug ang lawas. Kay kun ang ulo mabulag sa lawas o ang lawas mabulag sa ulo, ang tawag ni ana sagad sa atong mabati anananggal or manananggal nga mabilin kuno ang lawas ug unya ang ulo mulupad. So muna nga kung duna ganay mga tao nga nagpamatuod nga sila ang iglesia nga gitukod ni Kristo, bakak na kay wa may gingalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Karon, ingon nga si Kristo ang ulo ug ang iglesia ang iyang lawas. Atong nuntan ang ubang mga bahin nga gipasabot dinhi sa Biblia. Kung atong tunan, di man si Kristo ang ulo. Karon, kung atong tan-aw dinhi, sumala sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 17, ang namulong niini si Kristo. Unsay gipamulong sa ulo, nga mao ang ulo ug ang lawas mao ang iglesia. Akong basahon sa 5:18. Ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman niini. Atong tandaan nga si Kristo ang ulo ug unya ang lawas mao ang iglesia. Ang ulo nagtuman, nagsunod sa kasuguan. Natural nga ang iyang lawas muunsa sad. Mutuman pod kay ang ulo nagtuman, nagsunod sa kasuguan ay aba siyempre. Ang lawas nga mo ang iglesia kay nagsimbolo katawan, musunod, mutuman pod sa kasuguan. Pero kung nag-angkon lang nga sila ang gitukod ni Kristo, si Kristo nga mao ang ulo, nagsunod sa kasuguan, moangkon sila ang gitukod ni Kristo, pero wa nila sunda ang kasuguan, angkon-angkon ra na, nabulag ang lawas sa ulo, kay ang ulo nagtuman, nagsunod sa kasuguan, ang lawas di ay, nabulag di ay, dili di ay mutuman. Busa aron nga makita mo, masabot mo nga kanang iglesia or pundok nga imong gipasakupan, mao ba na huna-huna akong nagsunod ba na sa kasuguan, kay ang ulo nga si Kristo nagtuman man, nagsunod sa kasuguan, nagtuman ba na ang imong iglesia o pundok nga gipasakupan. Karon niya sa gipamulong ni Kristo sumala sa Juan Kapitulo 10 versikulo 27. Ingon pa ni Kristo dinhi sa malinaw ang gipamahayag ni Kristo. Kung imong tan-aw dinhi sa Juan Kapitulo 10 versikulo 27, ingon niini katin-aw ang gipamahayag sa atong Ginoong Hesukristo sa 10:27 sa Juan. Ang akong mga karniro nagapatalinghog sa akong tingog. Timan-ing nga ang mga iyan ni Kristo na minaw nagpatalinghog sa iyang tingog. Naging siya, og ako nakaila kanila,
og sila nagasunod kanako. Tandaan nato nga ang mga karniro ni Kristo, mao ang iglesia, nagsunod kaniya. Si Kristo ang ulo, nagsunod, nagtuman sa kasuguan, og timan-e ang mga iya ni Kristo, nagsunod kaniya. Karon og wa nimo sunda og tumana ang kasuguan, wa ka nagsunod kang Kristo, kay si Kristo, tandaan nato, siya ang ulo, nagtuman og nagsunod sa kasuguan. Samtang ikaw, wa ka nagsunod, wa ka nagtuman, nabulag ka sa ulo. Kay ang lawas, matud pa, nagsunod man niya. Unya, kay wa manimuna sunda ang kasuguan sa Dios. So, dili na mao ang unsaman. Kininihang iglesia nga gitukod ni Kristo. Nganya, ni amay gisgutan sa 26, apan kamo wala man nagpanuo, tungod kay kamo dili man kauban sa akong mga karniro. So kining mga tao nga igo rang nag-angkon nga sila iya ni Kristo, iglesia ni Kristo, pero wa magsunod sa kasuguan, matud pa ni Kristo, kamo wala mo tuo nako, nga naman, nga wa mo tuo, ingos Kristo ang nagsunod nako. Ang ako mga karniro nagsunod nako, wa tuhoy si Kristo Dios. Unya si Kristo nagsunod sa kasuguan, ingon ni Kristo ako mga karniro nagasunod nako. Wa man magtumbas kasuguan, wa magsunod kang Kristo. Meaning nabulag, dili mao. Karon niya ato ning palungtaron, ato ning palungtaron. Kung atong tan-awon gyud dinhi sa balaang kasulatan, maila og masabot mo nga kanang imong iglesia nga gipasakupan mao ang gitukod ni Kristo kung nagsunod sa kabubuton sa Dios, nagsunod sa pulong sa Dios, nagsunod sa kasuguan sa Dios. Well, ato na nga gibasa kaganina nga kining Kristo nga nagtukod sa iglesia, nagtuman, nagsunod sa kasuguan. Karon ikaw, nagtuman ba ka? Nagsunod ba ka? Basig wa. Kay dahil mo kayo dito sa Israel, iya Sudio. Sunod, kung atong tanawon, sa Lucas Kapitulo 4, versikulo 16 o 31, na kinaiya og nabatasan ni Kristo sa matag adlaw nga igpapahulay adlaw Sabado, tuwa siya sa sinaguga. Ingon si Kristo, ang mga ako nagsunod nako, ang pangutana, na kinaiya ba pud nimo og nabatasan ba pud nimo nga sa matag adlaw nga Sabado ni pahulay ka, tuwa ka sa simbahan, kay base si Kristo Sabadista kay Sabado man, uniha ang ikaw Domingginista nabulag ka sa ulo nga mao si Kristo. So imong makita nga pinaagi sa mga doktrina o pagsunod sa kasuguan sa Dios, imong makita mailhan nimo ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Kung atong basahon sa Buhat 8:1, dunay paglutos sa iglesia, ginalutos. Unya nag-ingon sa 2 Timoteo 3:12, nga matud pa ang tanan nga nagatinguha sa Dios nun nga pagkinabuhi diha kang Kristo Hesus, matud pa pagalutoson. Nang karon nag-ingon sa 8:1, dunay paglutos. Unya sa diha nga paglutos, nag-ingon si Kristo sa mala sa Mateo 24:20, pagbantay kamo nga sa inyong pagpangalagyo dili mihatol sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. So dunay kaugnayan ang iglesia nga gitukod ni Kristo sa pagtuman o pagsunod sa kasuguan o sa adlaw nga igpapahulay. Kung kanang imong iglesia wa magsunod, wa magbantay sa adlaw nga igpapahulay, dili na mao ang iglesia nga gitukod ni Kristo, kay ang iglesia nga gitukod ni Kristo nagsunod sama kang Kristo, nagtumas kasuguan, nagsunod o nagtuman sa adlaw nga igpapahulay. Panahon sa mga paglutos, nagpasidaan si Kristo, pag-ampo mo nga sa inyong pagpangalagyo, dili mahiatol sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Meaning nga ang iglesia ang gitukod ni Kristo, nagunsa di ay, nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Karon, kanang imong gipasakupan, nagbantay ba? Ay wala. Kung wala, aunsaon taman, wa nay labot sa gipamulong ni Kristo. Ingon ni Kristo, ang akong mga karniro, sila nagsunod nako. Unya nganong wa man lagay nyo sunda aber? So nabulag ang lawas sa ulo kay si Kristo, ang ulo sa iglesia, nagsunod, nagtumas kasuguan, kinaiya og nabatasan masag Sabado,
tua sa simbahan ug unya giingnan ni Kristo panahon sa paglutos, pagbantay mo nga sa inyong pagpangalagyo dili mahiatol sa tingtugnaw og sa adlaw gipapahulay. Nagbantay ba og igpapahulay kanang iglesia nga imong ginapasakupan karon? Kung wala gani, dali-dali na lang og gawas diha kay wa kay mahimo ana. Nga naman, dili na maong iglesia nga gitukod ni Kristo, kay ang iglesia ni Kristo nga gitukod, nagsunod, nagtuman sa kasuguan. Timan ang pulong iglesia, nagpasabot na og katawhan. Unya, kung imong basahon, sumala sa pinadayag 14:12, moni ang sulti dinhi sa balaan nga kasulatan niya. Dapat ninyo nga pansinon kini kay kaklaro ani sayang kaayo ang mga pulo nga gisulat dinhi. Kung atong tan-awon ang pinadayag kapitulo 14 bersikulo 12 nagingon, busa kamo nga mga katawhan sa Dios. O ang iglesia ni Kristo nga iyang gitukod katawhan man sa Dios. Kamo katawhan sa Dios. So gi-address ni nga pagsulti didto sa katawhan sa Dios. Nanunsa man nato pag-ila nga kanang imong pundo katawhan sa Dios aron maila nga kana mao ang gitukod ni Kristo, kay lagi sa pagtukod ni Kristo sa iyang iglesia wa man niya butangi og ngalan. O niya atong basahon, busa kamo nga mga katawhan sa Dios nga na nagtuman sa iyang mga sugo. Kinsa ang katawhan sa Dios? Kinsa ang iglesia nga iya sa Dios? Ang nagtuman sa iyang mga sugo og nagatuo kang Hesus. Pastilan, angkon-angkon, di gay mo tuo kang Hesus. O niya, nagingod din matud pa nga kanini ang nagingod din nga nagtuo kang Hesus, kinahanglan nga magmainantuson kamo. O morning gisulti din nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo nagtuman sa kasuguan sa Dios. Kung ang iglesia nga gitukod ni Kristo nagtuman sa kasuguan sa Dios, susiha kung kanang iglesia nga imong gipasakupan nagtuman bas kasuguan sa Dios o wa gani dili na maong iglesia ang gitukod ni Kristo, kay ang iglesia nga iyang gitukod nagsunod og nagtuman sa kasuguan. Well, daghang salamat higala sa imong pagsabot o pagdawat sa pulong sa Dios. And sorry kayo nga dili ko makalahutay kay naay patay nga akong adtuan, layo bagyud kayo pod. O gunya si Brother Libby lang usa diri ang mutapos sa atong programa. Salamat sa inyong pagpaminaw. Dalaygon ang Dios o unta ang pulong sa Dios imong nahangpan og nasabdan. Mabuhay kay gala. Okay, Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Salamat pod sa pangutana ang gipadangat ni itong programa. Ato ning pangbasahon ang mga mensahe nga atong nakita din sa screen. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ni si Basilisa Altarijos. Mayong gabi Pastor John o Pastor Libby. Kanunay maminaw sa inyong programa, kay nindot man paminawon ang inyong mensahe o bautismado nako sa Seventh Day Adventist, si Basilisa ni Altarijos. Okay, Sister Basilisa Altarijos, mangutana lang ko kanunay mong naminaw sa atong programa, kay nindot paminawon nabautismuhan nako. So, sa wala ka pa nabautismuhi, naminaw ka na badaan sa atong programa. Kay kung naminaw nakadaan sa atong programa, considered nga usa ka sa avid listener sa atong program nga nabautismuhan pod. O sakto ba ang akong gipayag, Sister Basilisa? Salamat. Okay, taga-kuan siya, taga Samar, Tarangnan Samar. Okay. Okay, salamat Sister Basilisa diha sa Tarangnan Samar. Salamat. Okay, niapod si Ariel Hintapan Padigo Sabroso, ang Roma 16:16 bro nga giangkon sa INC reparado kana sa Iglesia Katoliko.
reperado ko to sa Iglesia Katoliko. Tanawa ra gud. Ayun, Diba sa pagani nato nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo nagbantay sa kasuguan sa Dios unya ingnon nimong referido na sa Roman Catholic Church. Una, sa mga larawan gidili na sa Ginoo. Ikaduha, ang igpapahulay sa bandong inyo Domingo. Muna nga susiha pag-ayo ang kamaturan bro kay tingali unya og maulahi na ka sa kahigayonan hapit na ang katapusan sa kalibutan. Okay, ato ning padayonon ni asad si Madslia Muñez, anak kon John, nabati na kog sulti sa simbahan o diri ang ginikanan daw ni Soriano Adventist kuno tinuod na. Ay wa pa may update ana mother kung na Adventist na ba kay lagi one of the fastest growing religion of the world ang Seventh-day Adventist. Busa wa pa may update kung ang ginikanan ni Ili Soriano na Adventist na bapod. Siguro kanang imong nabatian possible nga tinuod na pero wa pa lang may update mahitungod na. Thank you mother. Okay, niya po si Brother Jerry na Ilon. Salamat po sa paglab o pagpray. O niya po si Joy Leslie Inot. Mayong gabi, Kuya John, and Libby, and Kuya Isaw. Naminaw na po mi karon sa pulong sa Ginoo si Joy Leslie Inot ni sa Barangay Antipolo. Salamat sa pagbasa, Kuya John and Libby. Okay, Ano nga barangay Antipolo, Medilit? Barangay Antipolo, Medilian siguro. Medilian ni siguro, Okay. Niya po si Sister Junalyn Lumuntad. Salamat po sa paglab ug pagpray. O niya sad si Sister Belinda Luhira Tirana. Salamat po sa pagpray. O niya po si Basilisa Altarijos. Salamat po sa paglab ug pagpray, Sister Basilisa. Okay, ato ning dalikatan paglantaw ang pikas nga screen. Alang ni atong mga nahidugang naglab sa ato nga program. Ato ning tanaw ni si Jolina Rizal Aquino, Ivan Raico, Jerry na Ilon, Evelyn Mainit sa Germany ni. Niya po si Abner Dualio, John Michael Cinco. Niya po si Rosjane Carabio, Roselyn Mainit, agya po ni sa Germany, so may gabi niyo daday, Roselyn. Niya po si Jaja Alegado Nolia. Niya po si Elia May Katamko, Basilisa Altarijos. Niya po si Erixa Sinoy, Rolando G.R. Valdosola, niya Dexter Dexy Estreliado, Alan Maglasang. Okay, niya po si okay, muna ito manakita ganiha. So ato rin tanawon sa mga nahidugang nag-like sa ato nga program. Okay, atong nakita din si Brother Ronilo Itang, Jason Punay, niya po si Vina Kamay. Niya ato po nakita si Marvin Fuentes, Lyndon Alpay Karanget, Gida Belia Hermosa, Aniceto Priscilias, Jolito Aning Lumapak. Okay. Mao ni ato mga nakita, mga higala na hidugang naglantaw niya po si ato pong nakita si okay, ato ni Leon Tarong niya si Rande Anadjo Litang, Carlota Nicol o Ruel Responte. Okay, as of this time ni ato manakita niya dirita sa ato nga messenger mga higala. Ato po nakita din si Sister Chari de la Cruz Nugas, niya po si Rol Soto Tams, Abner Dualio, Nikki Sumalinog, niya po si Dong Sensor Sumalinog, Andy Anoval. So, muna ito mga nakita, niya po si Elpidia Curo.
Okay, adto ta higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. So sorry kaya kung panahon nga mukatol akong tutunlan tungod kay hisakpan ko higala sa ubo. Munang usahay sa dugay to sulti mo kalit og katol tutunlan makaubot ta sa manang pasidaan ng kundaan aron di mo matingala mga kahigalaan. Okay, adto ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana ang gipadangat dinhi. Daghan kay mga pangutana na receive nako. Natay mga pangutana nga pilosopo kayo. Murag wa gyud nagned og kasayuran about sa iglesia gyapon, about sa church, no, about sa SDA. Mao ba kuno nay gisugo ni Kristo, gisugo ba kuno magtukod og SDA? So kining pangutana amgid naman ingon dinhi ang pangutana. Good evening brad, unsa di ay brad ang gingalan ni Hesukristo sa iglesia nga iyang gitukod? RCC ba? Roman Catholic Church ba? Seventh-day Adventist Church ba? Iglesia ni Cristo ba? O uban pa? Thanks. Okay, salamat kayo sa pangutana. Si Cristo higala, mabasa nimo diha sa Mateo 16:18. Nagingon si Ginusos, sultihan ko ikaw, nga ikaw mao si Pedro, nga sa ibabaw nining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. So, dili makita nimo nga si Kristo nagtukod og iglesia. Pagatukuron ko ang akong iglesia. Apan human ini sa 18 higala, imong i-continue, mahuman lang din basa ang tibuok kapitulos, Mateo 16. Wa gyud gisulti si Kristo. Mauni ngalan sa iglesia nga akong gitukod. Subay nga, wangan li. O niya, aritas uban nga mga, bingon ta nga, di amay ning hiskoteri nga kanang Roma 16:16 nga Iglesia ni Cristo nga basa na, referado sa Iglesia Katolika, Romana, ang Roman Catholic Church. Wa sa dibutang di mga higala, naghisgot na og Iglesia ni Cristo. Ingon niya itong basa, pagpangumustahay kamong mga Iglesia ni Cristo sa balaan nga halok. Wa gyud magsulti diha nga mauningalan Iglesia ni Cristo, mauningalan sa iglesia nga gitukod ni Cristo. Wa. Ang mga tao, mga higala, ang usa ka grupo, usa ka pundok nga nagtuo kang Kristo, matawag na siya og iglesia nga iya ni Kristo kay nagtuo man kang Kristo. Kung imong tan-awon ang Roma 16:16 pod, dili na capital letter. Kay kung ngalan pa na og relihiyon, matawag na siya sa English og proper noun. Proper noun gani, magsugod yun nag capital letter. Unsa may basa diha? Small letter. Iglesia ni Cristo. Sa ato pa kay small letter, gitawag na og common noun. Kumunaon ganina, maangko na ni bisan kinsa. Ang Catholic Church, kay nagtukang Kristo, makaangkon po sila, Iglesia ni Kristo. Ang Seventh-day Adventist, makaangkon po Iglesia ni Kristo, kay kumunaon lagi, maangkon po, diba sabot, nga maangkon na ni bisan kinsa nga grupo sa Kristiyano sa kalibutan. Basta nagtukang Kristo. Pero ingno na to, mauni ngalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo, wa pod ibutang sa Biblia. Wa ibutang sa Roma 16 nga wa mag-ingon diha nga mauni ngalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Wala. Mao bitay hinungdan nga nagkalinlain ang ngalan sa mga pundok. Wa gyud may question anang mga ngalan, mga higala. Kay may question lang tingali, kung sa sa Mateo 16:18, nagsulti si Kristo, pag-ingon niyang pagatukuron ko ang akong iglesia, o niya, mauningalan sa iglesia nga ako gitukod. Maka-question lang talita kung lain ang gingalan sa atong pundok, nga dili mauingalan sa iglesia ang gitukod ni Kristo. Wa man yan li.
Suwa tay sayop kung ang atong pundok gibutangan nato og ngalan kay wa may ngalan, wa may gingalan si Kristo. So nagpasabot dili di mahinungdanon ang pangalan sa anak nga pundok, mingon ta nga akin ni na ikinutlo na to na sa Biblia wording sa Biblia nga Iglesia ni Kristo unsa pa diha. Unya ato ding ipa-rehistro nga to sa gobyerno. Dili, wa ngan din ni Kristo. Pero ang pangutana, kay naa may iglesia nga gitukod si Kristo. Unsaon ka nato pag-ila nga kanang iglesia ha mauna ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Kay wa may ngalan nga gibutang sa iglesia nga gitukod. Unsaon na to pag-ila nga kining iglesia nato iya ni Kristo. Kay wa man nganli may tutog may ngalan ang kato kay mailas ngalan. Pero wa man nganli. So dili maila pinaagis ngan. Dili paiga mailas pinaagis ngan. Mo nang mga ngalan sa tong pundok karon, mga nindot kay nahigala kay pinili na nga ngalan nga gibutang sa ngalan sa atong pundok. Unsa may gitukod ni Kristo? Ang iglesia mailhan higala ang iglesia nga iya ni Kristo pinaagi sa mga doktrina nga gitudlo ni anang pundoka. Mailhan na nga kini iya ginis Ginoo nga naman kay ang gitudlo nining pundoka mga doktrina gyud ganaas Biblia. Mga doktrina nga wa nahisupak sa gitudlo diha sa Biblia. Pero sa dihang nakita nimo nga ang iglesia nga imong gituhuan ang gitudlo mga pagtulunan nga sukwahi sa gitudlo diha sa Biblia, dili na mao tinuod iglesia. Arita maghisgot sa napo kasugo. Kay naarabay giingon sa unang Juan 2:4, siya nga nagaingon, nakaila ako sa Dios. Apan wala magbantay sa mga sugo sa Dios, bakakon kanang mga tawhana, og wala kaniya ang kamatuoran. Kuya nang pagkasulti baya? Ang atong relihiyon nakailag Dios, nagtudlo ta mahitungod sa Dios, nagsimba ta mahitungod sa Dios, nagtuo ta niya. Pero unsay giingon sa sulat sa Juan? Nagatuo siya sa Dios, apan wala magtuman sa mga sugo sa Dios, bakakon kanang tawhana or kanang punduka, o wala kanila ang kamatuoran. So nagpasabot ng usa ka tawo nga nagampo, nagtuo Ginoo, nagtawag og Ginoo, mailhan siya nga dili siya bakakon o nagtudlo siya sa kamatuoran sa diha nga nagtudlo siya sa pagkamatinumanon sa kasuguan sa Dios. Kay ang taong nakaila pero wa nagtuman sa mga sugod sa bakakon man. Sa Isaias 8:20 nagingon sa itong mabasa, umadto kamo sa kasuguan. Kung dili sila magpamatuod nini, sa pagkatinuod walay kabuntagon alang kanila. So ang sugo sa Dios may usan ni sa paagi sa pagsukod nga kanang atong pundok nga giapinan iya bas ginugdili. Dalhon sa kasuguan. Ang kasuguan may mahimong sukdanan mga higala. Kung ang atong pundok iya bas ginugdili, sukdon to pinagisugo. Ari kas tapulo kasugo. Unsa may unang sugos Ginoo kay og di ka magpamatuod wa may kabuntagon. Sa ato pa pero may langit-ngit. Ang wali ni anang tawhana, ang mensahe, ang doktrina na ngit-ngit kayo. Kung wa siya nagtudlos kasuguan. Karon aton tanahon. Unsa may unang sugo og ikaduhang sugo sa napulo kasugo. Sumala sa Exodo 20 versikulo 3 ngadto sa 5. Ang atong mabasa diha, dili ka magbaton og lain nga Dios atubangan ko.
Muna'y gisultis unang sugo. Sa English pa, thou shalt not have no other gods before me. Ayaw paghupot o pag-ila o lain nga Dios gawas sa matuod nga Dios nga nagbuhat sa tanang butang. Siya ra gyud atong batunan. Ikaduhang sugos Ginoo sa 4:5. Dili ka magbuhat og bisan unsang larawan nga linilok or kinulit sa bisan unsang dagway nga atwas itaas sa langit ni asayuta kung tuas katubigan. Dili nimo iyukbo ang imong kaugalingon kanila. Ayaw pagsimba kanila kay ako ang Ginoo nga imong Dios. Igihan, abughuan. So, ikaduhang sugos Ginoo gidid anta sa pagkulit og mga graven images o gidid anta sa pagyukbo o pagsimba ni anang mabinuhat. Kay kinsa naman itong simbahon? Dili ang binuhat kundili ang kadtong magbubuhat. Kinsa nang magbubuhat? Mao ang Dios kay mabasan to sa Pinadiyag 14:7. Mao'y simbaha ang Dios nga nagbuhat sa langit sa yuta og sa tinubdan sa makatubigan. Ang Dios magbubuhat, mao'y atong simbahon, dili katong binuhat. Kung ang atong iglesyang giapinan, nag-angkon nga matuod ning iglesia inis Ginoo, pero nagbaton og laing Dios or nagsimba og mga graven images, di na mahimong husto. Ikatulong sugos Ginoo, dili pa si palahan ng ngalan sa Dios. Ikaapat nga sugos Ginoo, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay. Ang matuod nga iglesia, ang gitudlo uyon sa kasuguan, Sabado ang adlawng igpapahulay sa tinuod iglesia. Apan kung laing adlaw ang atong giilang igpapahulay, bisag unsaon natog angkon nga kami mao ang tinuod nga iglesia, apan ang igpapahulay nga atong gibantayan, igpapahulay nga sinugo lang sa tao, dili iyas Ginoo. Kay igpapahulay sa Ginoo, Sabado man iyong siya hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado. Og ang darist pa sa napo kasugo. Tumanon mga higala. So kung ang imong iglesia nagtuman na makapasar pero gwa nagtuman higala bisag isalay pakyas, dili matuod nga iglesia. Unsa pag yun? Ang tinuod nga iglesia nagtudlo sa kasuguan about sa dietary law. Balaod sa pagkaon. O nga naman, naabadi balaod pagkaon na Levitico 11:46 o 47, kini mao ang balaod sa pagkaon. Mananap nga makaon o dili makaon. O niya, ang katong dili pagkaon, ay pagkaon ana. Niya naghatag ang Ginoo sa Levitico 11:3 og ilhanan sa mananap nga pwedeng kaonon. Pikas ang kuko ng usap. Ingon Ginoo, mo ni mahimong kanon ninyo. Usa lang gani kailangan ni magkita yung magkaon ana. Sama ng mananap nga nagpangusap pero ang iyang kuko tibuok ayaw magkaon na hugaw na. Kanang mananap nga tinuod pikas ang kuko pero wa nang usap sa kinaon sama sa baboy ang ilang hugaw na ayaw magkaon ining mananap pa. O niya mga isda ang gitugot sa Ginoo. Katong mga isda nga may kapay og may mga hingbes. Ingon ang Dios mao ni pwedeng kaonon ninyo. So ang tinuod nga iglesia nagtudlo ana kay ang ato nabasa sa unang Juan 2:4, nakailatas Dios pero wa nagbantay sa mga sugo sa Dios, baka kunta og wa kanatong kamatuoran. Igala atong pamalandungon ng ayo. Basig kutob lang tas pag-angkon. Unya sa adlaw sa katapusan, adlaw sa paghukom sa Ginoo, hingin lantas Ginoo dili ta angkonon. Munang karon panahon na atong sigurohon ang atong gibarugan na atas insaktong pundok, insaktong dalan nga nagtudlo og mga pagtulunan kamatuoran diya sa Biblia. Kung imong nakita higalang kamatuoran nga gitudlo ang pundoka, ayon og hawa ana nga naman kay kanang iglesia ha mo na iyas Ginoo kay nagtudlo sa mga pagtulunan nga iyas Ginoo.
Ang atong buhaton, lahutay lang kay sa Mateo 24:13 ang mulahutay hangtod sa los katapusan maoray maluwas. So wa naman tayo higala sa di pa hingpit tapuson atong tulumanon niya ang atong tulisan. Okay, mag-ampo ta. Amahan namon ang sumalangit. Salamat o Diyos sa imo mga pulong. Magpabilin kayo sa panumduman. Magkinabuhi kami subay sa iyong kabuton. Kaya magisalig sa Jesucristo ang manlawas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang mayong balita o kaninyong tanan ang mga suki o mga pinalanggan tigpaminaw